Mao ni simbahan sa Carmen, Our Lady of Mount Carmel Church, no, mga kaparagmari. Barbecuehan sa Carmen, no. Barbecuehan sa Carmen. Handam sila mo abi-abi dire 24 oras. So na kay ka maamba ka ng panira, oh. Panira di. Si Bagpre. Ya ka nagakating klase sa una pare ba? Tano naman di pa ikaron pre. May nga po mga kapare ug mare, no, welcome back naman sa ato ang Parimani YouTube channel, no. Karong hapon na ipakita na ko ninyo ang kaanindot sa lungsod sa Carmen. Wow! Para inyo makita mga kamare ug kapare, para puhon kung naamo sa mga duldulang na sikid na lugar na sa among gipuy-an karon na dinhi sa lungsod sa Carmen. May mo bisita mo puhon, no. So, before pud mi mo lipot, ayan lang pud mo kalimot o tuklok sa subscriber button diya ng pula na subscriber o i-click ng notification bell para man-notify mo sa akong video, no, o i-like ato mga video o sa gusto kong video. Pwede po mo comment mga pare ha, o before po kumularga sa pagpakita sa inyo sa mga view, ako mga amigo, ipailayla sa ako ang karara ko mga igala, si Pare Carlo o si Pare Gani. Hello. Sa kilid po, na ako gagaw dito, no? Pero may tago siya kasi, no? Mga pare ug mare, tara, sugna na nato para mamantag dali. Standby ha? Mga pare ug mare, no? Kung gikan ka sa Panabo, Intiring Carmen, mao na imo makita, no, nanay mga ginagmay mga tindahan sa matag kilid. Pero layo pa na gamay sa sentro gyud sa lungsod sa Carmen. Kato iyahang mga kuan jud face jud sa Carmen, no. So kini sila tapos sa kilid sa highway. Mo ni mo makita diri. Pag musuri mo sa Carmen, at least di mo masaag. Mga pare, kung gusto mo mapalit og bakho, naibaligya po gyapon Carmen, no? Asinso na kayong Carmen. Wow. Mao ni ang baligyaanan sa mga krin og bakho. Wala nang bakho pre. Bakhe. Dili kagang. Asinso na yung Carmen Brino. Asinso na kay. Diya yung mayor. Mao ni siya sa Carmen, mao ni KTV bar diri, no. The Plains Karsada og napo diha ang gi-installer na dulaana, no, ang hilig sa taga Carmen ang dart tournament. So nya mo ana ta diha para atong mapakita sa inyo ang nindot pod na pamaagi diha unya. So mula sa ta mga kapare mare, no. Nindot kayo ang Carmen tungod kay hospital dere pre. Yes, hospital yun eh. Gani ila na po ning usbo, no, ang mga pader siguro kay gitaptapan, Nindot kayo mao ni siya hospital, no, public hospital. Kung simba ko lang na mo'y mga pasyente na gusto magpa-admit dire, libre man kay sa gobyerno man eh. Ila namang nara no balance billing, no, kung na may mga balance sa billing, zero yun na. Tumikan kay nindot naman kay ang pagdalas Carmen gud karon,
gumikan sa ato mga halangdong mga mayor o vice mayor, no? Panahon na yun ang pagbabago. Interim Municipality of Carmen, mga pare ug mare. Dire gi-standby ang mga equipment sa Carmen susama sa dump truck o backhoe. Kung diin mo lihok sa mga kalsada o sa pikas kilid, no, at banglang sa municipal na gym, no, gymnasium, no, diya ginaheld ang mga event, klaseng event. Pwede po mo diya magpaheld mga pare, no. Kita kayo kining sa pikas side mo ng mga commercial building, no, naghimo nila para rintahanan. So na full na po na, napuno na po na sa renta. Park ni dire pre. Oh. Carmen business ni siya, park. Dire dapit ang fire station. Ipakita na mo ninyo na medyo kumpleto na jud ang Carmen pod kaluyan. Na yung mga fire station. Pre, Paris na. Nambeng Towers, Paris pre. Lagi. Gi-apil nila diha, no? Kita nyo, I love Carmen, no? Saman mo, munaog sa ta. Siguro. Kay atong tuyokon lang. Sige, tuyokon na nato, no? Mga kapare ug mare. Ing ani kanindot ang amuang lungsod sa Carmen, ha? Sorry na mo dripon kung makalaag mo makasikbit na lugar. Tunga pa kasuway. O pagkasuway, panulay mo tanan, panulay mo. Sorry po mo diri sa mga area, no? Kay diri welcome kay mo og mabiyabihon kayo ang taga Carmen. Diri sports complex, no? Diri magtagbo-tagbo mataghapon ang mga kabatan-unan. Gusto sila magbasketball, naa gusto mag-skateboarding, naa lang gyapon. Diri sa sulod sa Carmen. Naa diri. Going municipality. Ang nasa tutubangan karon municipality sa Carmen. Na diya nag-opisina si Mayor. O gang tanang mga kawan eh. Mga personahe sa Carmen na mga talang doon po. Mga honorable ba? Mga banggitan. Mga banggitan sa Carmen na diya. So pwede ta mo sulod siguro diya. Okay, welcome man diya ta. Diri ang entrance kung musulod mo, no? Musulod mo sa Carmen. Bago na kayo, nanay ko ano? Nanay ato. Oo. Kabangan. Pagkanindot na lang sa Carmen. Mao jud ni gihimo jud ni sa ato ang mga pinalanggang mayor o vice mayor diri gipa-improve jud nila mayo. Tungod nila nahimong naila ang Carmen karon na isa sa anindot na lungsod. Yun si Carmen. Kunan sa mga pre. Center. Center si Carmen. So by 2022 city na ang Carmen. Ano lang gipang paningkamutan jud na by 2022 mahimo na. Nara ato ang pinalanggang mayor, oh. Kita kayo mga pare ug mare, no? So kung gawas ka gikan sa municipality, sa munisipyo, dirita. Ato ipakita ninyo, no, ang sulod, kung unsay sulod sa palengke si Carmen. Entrance only, entrance only. Na naman ko yung mga gipang implementar na balaod, no, ang Carmen. Nindot na kayo, Bawal na na gani, no? pasaway nga rin pre. Bawal na. Bawal na pasaway nga rin lugar na pre. Ano dagang mga tindahan pre, mga hardware. So kung sulod mo diri na diri ang palengke public market, no, mga pare ug mare.
kung galing mo suroy mo diri, kung namoy mga ka-relatives, so Malingki diya. kung mamalingki, kuyog yun mo okay para kita po ninyo ang sulod kung ano sulod sa palingki si Carmen, no? Tomas! Hoy, Tomas! Nagkana kay tindahan, no? Oh, so wala, kompleto na ang Carmen. Sa pagkakaroon, mura gamay na lang ang kulang. So pag matukod ng mall na to diya sa tubangan dyan sa munisipyo sa Carmen, Tara, na bikiri. May mga bikiri. natay mga bikiri diri, no? Hindot kayo. Tuwa pa kasoy mga pandi, ha? Panulay na. Panulay mo tanan. Kung ugaling gusto nyo maanak na muhunong sa mo kay mamainit mo, kay daghan kayo na makuanan diri. Kung gusto mo pabugnaw na ay Tiffany na dito dapit sa naimutang sa dapit sa munisipyo. Second floor of building. Dito to atong ipakita na yellow color. Ano diya, pre? So na diri nabutang ang General Merchandise Less is more, no? O Tagong Cooperative na diri. Oh, kung mangutang mo kwarta na diri dapit. Makautang din na, pre. Oh, makutang mo basta na may collateral. Co-op na pre. Basta. Ha? Oh, ni Less for more? dako nga Less is more. Oh. This is more. Barato ra gyapon kay Grocery. lang gipang kuanda. Sirihan. So mga pare ug mare, no? Bisan asa ibutang ang kamera, dako kay improvement ang Carmen. Kasama yung kanan eh, pre. Diri lunga hardware ne. Kung mopalit ka og mga bakal, simento o mga sin, kompleto na sila sa mga basta pang balay lang na gamit. Nana sila kawayan nga bato-datot, pre. Naka siguro. Gusto na ikag kuwayan imong ato. Na diya. Ako bra, pre ba? Less is more. Dito sa ta. Og Diri ka sa eskwelahan. Bayot na. eskwelahan, no? Sa schools Carmen, no? Ay, pakita tanan para Ay pakita gyud ganahan nato. sila mo ato diri. Ipakita gyud nato tanan gyud para Udayo una pohon pag mosuroy sila at tan-awon na nila atong mga video, di na sila masaag, no? Asa dapit ang ilang atuan. Natay mga spa diri. Kung gusto mo magpagwapa. Natay mga spa, no? Kaning going sa eskwelahan. Going to Carmen National High School. Mga schools Carmen. Anong po kakuha na ni Dre, pre ba? Ha? Eskwelahan. Anong po ni-graduate, Dre, pre? Asa man ka nag-graduate? Sa kuwan. Sa Ateneo. Dili, pre. Kalimutan ko kasi mo. Tano. Sige ro. Tano naman kay karon pre. Ikaw ba memory gap juga ba? Nasa kay memory gap ba? Dapat ba yun? Murag diri ko na ka-eskwela, pre. Diri de. Mao ba? Pagkalibang nimo yung pitaka gibutang nimo dito sa kilid. Man taw-taw nakakita kag pitaka abi nimo giliimon. Perti pa nimo syagit. Nakakita ko Ipay ka kay nakakita kag pitaka. Pitaka! Pag-abri na po, pre. Kwarta! So nakita ninyo mga kamari ug kapare, no? Panindot na pod ang karsada sa agyanan sa mga estudyante. Di palambo jug maayo ang Carmen, no, mga pare ug mare. Maayo jud kay ato gipanghalal na gobyerno. Gipanghalal kung kinsa mo dala. No, wa
nagbuto, mga butante way nagmahay. So mao ni Battle of Ising. Diri namugna sa una ang gubat, tali sa hapon og mga gerilya. So mga pare ug mare, diri nahitabo ang gubat sa una sa tali sa hapon og sundalo sa Pinoy, mga gerilya diri nabutang. Isog na taga-karon. Oh. Ang distansya lang mga 20 meters siguro ang ginirahay. Wow. So makita nato no gibutangan jud nila monumento diri Battle of Ising Monument. Kanyon di Kurodo sa unang panahon no. Nara. Mao ni kanyon sa mga gerilya, batok sa hapon. Dito man ang hapon, tabok sa karsada no, kung diin gitumong ang kanyon no. Gitumong ang kanyon kaya ang hapon dito sa tabok sa karsada. Nagkuta po sila dito. So Kana dayong sapa ang ilang kuan pre. utlanan. Utlanan nila. Utlanan na niya sapa. So gikaluyan pod pilgang hapon ay hadlok kay hapon. Wa pa ka swipe maadto dere. Panumay na mo. Panumay mo tanan. Pwede man ta mo hangyo na pablihan kung gusto jud mo mag picture taking sulod ya. Ang gigakutan lang naron kay usay na mo mag-date ya. So mga kapare ug mare, diha dapit mo pagatukuro na ang gisanomol diha dapit no. Ado ta dito na. Diha na to nito niya mga kapare ug mare para setting kay no. Para makita din ninyo. So entereng terminal of Carmen mga pare ug mare. Diri terminal ni sa tricycle. Kung asa mo adto, kung galing matumog Panabo or sa Tuganay, dire ra makita ang terminal no sa tricycle. So entering Carmen Terminal. Kung gipang mo or gipang gutom mo naog lang sa mo dire, mukaon mo diha. Daghan man kayo mga daghan kayo dire og mukaon na no. So dire litsunan na adol kung gusto mo mukaog litson manok or litson bili na dire. Ang atbangan is HB1 mga kapare ug mare no. Mao na HB1. Ang atbang pod mao ni front sa katong Carmen na branches sa mga building no, commercial building na to no. Tapos yung nilipin dahil dire pero. Na kumpleto gani no. Jollibee na lang wala. Pre, turay mo masurbonon pre. Gani. Ay pakita pre, ang masurbonon nimo. Mao na mga among lihokon po no. Tuduan na mo pag mushroom mo na unas. Unas gina-order CR mo to pre dagan. Pati unas gina-order na. Sa una pa na. Mga pare ug mare, mao ni pagaymoon ring Gaisano Mall no pon kaluyan. Kaluyan tas Ginoo no. Mahimo na gyud tang aning city. No. Kita mo dyan na to, no? Wow. So mga kapare ug mare, kung galing gusto mo simba diri sa Carmen Parisol, natay masimbahan no, nindot kay siya no. Mao ni simbahan sa Carmen, Our Lady of Mount Carmel Church no, mga kapare ug mare. Nindot gapon kay siya diha. Kung gusto mo magmuni-muni, gusto mo bawa sa ato inyong mga sala. Nasulod na diha. Andam na sila mo misa every Sunday morning hantod gabi hantod night no alas 5 sa buntag
hangtod alas 7 sa gabi. Adere, mao ni Pelcris sa Carmen. Open 24 hours. Kung galing dol-dol ra mo sa Carmen, o nya nahotda na mo sa inyong mga paninglanon, awad ato lang mo dito. So ang Carmen mga kapareg mare, dako jud kay ni siya na area. So mao na ako ang ipangutana sa Scissors Puhon kung pila jud kung sa jud kadako ni Carmen, kung pila ka hektarya ni. Yeah, barbecue. Sa ni kuaning Cristo Bangan sa highway sa Gitiol. Kita na to. Ang na sa highway. So mga kapareg mga kamare no, mao ni plant sa Municipality of Carmen no. Munisipyo sa Carmen. Tanawa mga kapareg mare, nindot jud kay siya tanawa. Pwede mo mag picture taking daw sa I Love Carmen. So diri po ilaman ning ukban para sa mga Ori nang giayo no. nagpuyo sa Carmen o bisag wala mo nagpuyo diri, welcome gyapon mo. So sorry na mo pohon diri ha mga kapare ug mare, kay kompleto na, wala na mo ilaing pangitaon pa no. Pinatuko ng mall diya. Oh, labi na kung gusto mo mag shopping pohon, magmuling-muling. Kung shopping sila, ambita ron ta. Oh, mag-shopping mo, imbita ra pod mi. Kami ko una nagkuana ni Para maapil tag pangit. So kung gusto mo, kung wa pa mo parehapon, maabtan mo gahapon dire, makaagi mo Carmen dire lang may hunong barbecuehan sa Carmen barbecuehan sa Carmen. Andam sila mo abi-abi dire 24 oras gyapon ni mga kapare ug bare. Pero pagdala jud mo kwarta ha. Kay libre, libre dira. Ang libre pa gani. Nakakaon si Parigani og libre lagi, pero pagkahuman gipahugas siya. Oo, kasi ko. Ah! Ricardo, doon ka naman ka diya. Wala tingong-tingong ang manangkuhay ang tuba. Kahubog pa man gud. Sige nang ko na po libre, wala mo ano yung tuba nito. Nangko na po ni ba. Nanangko na po siguro ni, nilahi na po sagutan ng kitangkuan eh. Kaya wala na kay istorya. Wala tay tubod yung tuba dito siguro ba. So mga mare ug pare, kung naot na nagasolina mo, diri hulong mo sa Flying B. No, kompleto na gani no. Hindi na pa Petron sa na. Sa unahan ani napay gasolinahan po sa Petron. Ang iglesia ni Cristo sila, pre, napot sila Ay, at bang kayo sa Petron? Petron gasoline station sa Carmen. Ano po kay mga coral diri karon ay mga country, mga kanal no? Ila dyan lang gipangusgan kay para di na mo baha ang Carmen kay dati baha unon magod. So napod tay kaming na gasolinahan dire. Gitukod no. Kana gasolinahan ko na diha pre. Gasolinahan si Uwil daw ni pre. Wow. Si Uwil po dito sa nag-expand na ang si Uwil. diri. Nag-expand na gid siya pre. Niabot na Carmen. Dati sa Santo Niño rin ini mo makita ang si Uwil no, karon diri na. Mao na ni ilahang kuan, kaming na. Wala likod sa eskwelahan, pre. Likod ni. Kilid. Katong sa una pre, katik-katik pre, kay sa una ka. Diya kusog ra ba kay ka maamba ka ng padira Padira diha sibat pre. Diya ka nagakating klase sa una pare ba? Nakalimot na dito, pre. Tano naman jud kay karon pre. Pre, ganit. Mao ni dire ang gi-construct na mga kalsada sa ato ang halangdong mga gobyerno, no? Panangga jud kay ta sa ato ang mga gipang halal na mga mayor o vice mayor, no? Kuan kay pre, patag kayong semento pre. Walay lumping pre, walay taya. Umamos kayo, walay bakay. Ay, Walay pero pakay. kanindo to, wala pa nga siligi ganit kung kay bago pa kayo gining. Wala tuyo ka aning mga apply ka pre para mga nailig ka pre. Kapag siligon ini pre.
mga apply gani mi diri pohon. Kay ingon sila daghan pa daw kay bakante para sa liganan. So Ano lang to nimo imong hose spray katong ipagamit ni pregani sa imo. Gani. Suyupon lang nimo katong hose imong gamiton. Lahi na po ako sa iyo po, abog na po. Ha? Abog na, di na kuan. Dili na septic tank. Dili na tae. Ada ko na pre. Gwapo na kayo, no? Gwapo kayo sa dalan, pre. Pintado gud siya. Kamari o kamari, nanginaw ko na nalingaw mo sa akong gipakita sa sulod sa Carmen, no? Exclusive lang sa Carmen. So, manginaw ko na nalingaw mo nya. Ayaw po kalimot mo sa pag-subscribe, no? Pindutan na diyang pula na followers, subscriber o like lang po na tong i-click ang notification bell button diya para ma-notify mo sa akong mga video. I-like atong mga video mga pare ug mare, no? Ug sa ubos akong video pwede po mo comments para mapa-check out mo. Antod sa sunod na tong panakita nagyapon sa Pari Mari TV. Bye-bye.